Anyalaki din! Dinaw! Apay adi ka pa'y lagring kita. Anya turasan? Maininitan ng dita muging mau. Ada ka pa'y laang dita nakauldag. Una yun ni Nana nga ya. Mag-agsapaan man ang agong-ungit. Ay naapo agring kan kunak. Ay na! Kasano nga min nga progreso ti panagbiag mo no kasta ka? Ay naapaw. Dahita ko ti problema dito Pilipinas. Sadot dagiti tattao. Isu nga awan ti lulong awan ti panagbiag da. Ay, ni. Alas 5 galagayang. Itagtama nung... Nay, adajay! Oh, umarakiyak dagitay taraken mo naman oh. Oh, nakaringdan. Hanggang saan pa'y anak kare hindi akin tarakan. Ayaw na yan! Una, Nanang. Ay napo! Anya dito nga ugali mo? Masapol ka di pa'y nga ado, timanggag mo asao. Sakbay nga green ka. Ay napo! Ugali ti sa dukday ta! Ni Nanang, mate. Kasla kailan naka-loudspeaker. Bigbigat na kasta kayo. Dumadahil kayo, tibigat. Ay, nalabos ni Nanang, Tatang. Apay ka day, Dinaw. Kasano? Ganda talagong ungat tunggal agsapa tararamidan na. Ura agsapa, nakad-ado ti sa una. Ay na, mawatan nyo ka din ni Nanang yaw. Kaduan ka lagi ti babae, kasta ti ugali da. Ay, naimbag pa'y na anti John niya. Tasana kasta, natal na. Kaya, day talag tugtugawan, di aramidin nyo dita. Awan man lati kunayo, nga aramidin nyo, ti mabalin nyo nga aramidan, dito'y unag ti balay. Ha? Oh, kitaan nyo, Tatang. Mangrugi man na yun. Anyang agpaysa. Makaumal ay takong gali na. Ay, Ay napaw, nalpas ko amin na natrabaho. Awan pa'y tinalpas yun dita, nga uray maysa. Uray dita agsagad la kuma. Abay, asino tinamnamain nyo nga gunay? Siyak a kanayon? Ay nananang, payan nyo ngamin dagiti daduma at trabaho ah. Urahin nyo asyak ti mga ramid. No agong unget kayo lang, tunggal ag trabaho kayo. Anya laki din. Apay Dino, sinermonan na kamanan ni Nanang? Ay, amupay kininanang. Anyan ti kasta, tunggal agsapa. Manggag ti sa uni Nanang ijibangir. Kasla agong ungita ka na yun. Day tangarod ti diyang magusto ng ugali na. Pagparikutan namin. Parikot na ti panagreeng, panagpakan iti manok, panagsagad yun amin ang... San pa'y nga roda nagbaliw ni Nanang Kasta mo ti ugali na. Idi saan kami pa'y asimina iti pagyanan. Naimbag kada kayo mana. Tana isina ti balayon. Saan kayo matutulang iti loudspeaker tong galagsapa? Ay, anya nga rod ngay ading ko. Talaga akasta. Aganos ka lang Apay manay, ngayon ruwaryo na ito'y tugaw dito'y. inusar da itay, nagpainit da gito'y da. Kahit kasto'y nakadilatan. Ay apo, no sa dinro tinang idiswan nyo, baybayan nyo. Di yula ko namot nga isirrekyo manan, di taunag tibalay. Saan nabali ata, mausar manan inton madamdama. Ay naapaw, day taa ka na yun ti aramid yo. Irwaryo dagiti irwaryo dito'y balay. Inton kwan, siyak ti mang sirrek. Apay, panagkunayo ka de, kat sa anak ang mabambanog. Marta, Apay, pagbalinendak ang makina, asyak ti agisirrek iti irwaryo atugaw, baso kanaminan. Apay, anya to sar dagita imayo. ay, Nanang, nalpas ka din ti panag-spitsyaw. Anya? Umay kayo gid din, Nanang, Tatang. Mangantayang. Hoston, dito panagarmalay tiyaw, Nanang.
Apay, anya ka diti pag-apaan yo. Inasawa man ako. Ay, awan may tatang. Apay nga raw na itong kalagsapa. Mangag kutipukaw na dito balay ko. Iso kay malatiwa ka. Nakunak noon na hindi yung pagkingkinawatan. Ay na, pasensya kayo, tatang. Talaga akasta to, galit na asawa. Hindi pa'y asawa mi akasta. Ay, naito lang nangarunan na itang ugali na. Nung rinugyan ng tinagsaw. Awan preno na. Loudspeaker nga raw, tatang. Makauman o daduma. Ay na, sana anak ko. Ano sa matasawam ka nga raw? Talaga kasta. Tunggal tao. At dati na dumdumang ugali na. Saan tayo ka nga raw na perfecto, anak ko? Anya laki din na yan. Ay, di ka mangamin unay anaariwawa dito'y balay pa kay. Nang ronan no agsapa. Anya? Di ka ngamin may bibusan ti ungit kay. Tunggal agsapa, agong ungit kalatkan. Apay, panagpunam ka di kat mayat na ita. Ay na, kasano ajak agungat. Nagalas tumo ngamin ti aramid nyo. Anya, tada kami pa yung dakin basal. Isumay, no kumangamin, amuyo ti aramiden nyo sa anak nga agsao. Angam, saan mat? Tamasapon nga ibaga amin nga aramiden nyo. Ay, namarta, damat ti sintido kumun may. Saan kami na masapol nga ibagam aming aramiden may. Ha? Kunam na day taa? Kita man day ta, Marta. Gaputa day talag pukpuk kaw taramid mo tunggal agsapa. Imay itay ni tatang. Gaputa ipagarup na, nagsinsin nung bata. Hala, hintay niyo sila'y, tadraramidin ta. Anya? Ay na, daytoyan, ti kunkunak kada kayo. No sa dino, tinagibusan nyo iti kape, iso ti pangidiswan nyo iti baso yo. Ibuling yu langan dagito baso! Loudspeaker man ay, nainapaw. Anya ti kunam dino? Ah, awan na lang. Si kamanan, tinagidiso iti daytoy, anya? Siguro hindi sum daytoy. Umum lang nga ro dun bubuongan daytoy abaso, idi sumpay laang dito'y lamisaan anangato. Kasanon ngay, no itinagdagiti manok, kat mabuong. O apay, adda ka di paggatang mo? Ay nananang, sakbay nga agungot kayo. Panunutin nyo man alay mbag, ti pagungungtan nyo. Anya? Tasakpay laang mo, ti pangibaga ami ti kasta. Kasano, katbigbigat, nakangiwiwat kayo manay. Abay siyak ayatin ang idiso dita, baso dita. Kahit, asino nga rod? Alangan mo't asya. Kiuwan may, da kayo matalaga nanang. Anya? Agkap-kapi kayo itay. Kitrinumwal kayo. Hindi ni boss yun ti kabiyo, indi suyo di talamisaan. Kitnapan kayon, ije umayo. Anya? Wala nang, iso aday tabagiyo mismo, ti ungtan nyo man. Anya? Kumare. Apay ka de, Mare. Pangaasim man, tadi mo unay pigsaan ti pukkaw mo, iji balay. Ah, Makigtutak nga no daddo makat. Kunaklakit din no anya ti ipukpukkaw mo. anya? Wan kumari. Kaslamanin idi na minsan. Nang kung agpukpukkaw kayo. Kunakit di ano agpapaarayat kayo. Ah, Kat ididanggag anaimbag. Ay na, si kamot gayam agpukpukkaw. Baso, lamisaan, kaslakon ko na. ay alawon, Mare. Ay pasensya ka kumanwain. Ay, diyak ngamin malapdan tingiwat ko, no kas jay, no maminsan taan na
Ta nalakaak ngay nga agong unget, maray. Ay, makitam dahi nga rabbit mau si ka, Marta. Gapaw iti panagnigiwat mau, malalar magayam na giti ka aruba. Ay, kwa. Iti sumay, di mo ka dinawatan, nagiti imbaga ni Marinina King ka. Hay! Inakman ngamin pag-ungtod. Ay na, sika, di ayan na dahi ta, Marta. Gaputa uray basit labanag, pukaw ditoy, pukaw ijay. Alawan, ambo. Alawan. Ang balbaliwakon. Rumbang laing, Marta. Di mo urayan na mauma kami, itinday ta nga ugalay. Yamutan ti kastoy, nakarugrugit ti datar, kaslawan ti bumalay, tawang manlangan ti agsagad. Nagsagad ako mo intay nanang. Nalpas nga minun dahi ta nasagadan. Apay, sagadan nyo manay. Kasano nasagadan? Katni, di ka makita, nakarugrugit may. Ay nanang, makauma talaga dahi ta ugali yaw. Nagsagad ako nga rutay, agungat kayo pa yung lahay. Apay, anyaya klase ti panagsagad ti kayo. Diyan makuskusan na ta simintaw. Anya? Pasumungbat ka pa inaan? Kasano, itkanayon kayo kasta. Nung nabannog kayo nga men, bayan yun dagita, tadakamin ti mangubra. Saan aday tatrabahon yun, ngam agungat kayo, mate. Abay, saan kayo pa'y anabainan iti imbaga ni nanan nena kada kayo? Anya laki nila tayo ugali, mate. Ni, apa yan nanang? Agluluwa kayo, mat. Awan. Ay na, ibagayo kit din nanang. Apay, ada ka di parikotyo? Ay, apo. Na, nagunagmut day ta na sina ay nanang. Apay nga minaya. Ay, apo. Jacob Satyo kabailan na ko nasumba-sumbatan. Anya? Wen, iswa, nasakit tinakam ko. Ay na, amangan no nagpukpukaw kayo ngamin man na nabigbigat nanang. Ay na nanang, sardengan nyo ngaminan dayta nga ugali yo. Isuti sana kayat ni Dino nga ugali yo dayta. Naka-loudspeaker kayo kanwa ka na yun. Anya? Sigurado kayo kadiya kayat yu ti umyan ije balay da nanang, lolo? Eh, way na pa ako. Sige po ta. Maburyo aman nito nagmaymay sa. Ay na, amangan no di yu maanusan ti ugali ni nanang, lolo. Anya? Uy, lolo. Amoy umot ni nanang. Nangiwat. Uri ag-agsapa, day tala agpukpukaw ti amuna. May padasik lang po. Sano ka sa nagpaisaw? Agawat ang balatago sa. Anya? Alawan nga rod, lolo. Ngam, ununaan kayo na. Jay ko na nga rod ni Dino. Loudspeaker ni nanang ni. Apay, asino manan aya tinangalay ti radyo? Apay ka di man ni nanang. San mo tingag sa o? Ay na, asino ko mati mga ti radyo yung ay. Da kayo lang mati mga ususan. Ay na, amangan no innalayo manan. Amangan no nagdingdinggag kayo iti kanta. Ket di yun nalwadan. Sigurado, natinag yun da itoy.
Kat adda tinapirdi ijay unag na. Ang mga no adda tinapugsat a wire. Ay na, saan mi nga rut anak kibibiyangan day ta? Imposible Sana maan-ano da ito'y no awan tinakatinag. Ta ipilit yung pailangan, dati nakibiyang nana. Sapay! Daytoy katlaang ang tiliw-liwak ijay uma. Agibos pa ijay paborito ka drama inton malam. Aya, Ay niya ngayon ti pagdunggak. Ay apo! Careless kayong tumot nga main. ay na, saan kayo man asumana o di tananang? Iyag yung man dito, takita. Abay, anya na idumaan da ito a radyo. Tauray la umasok da taagong nyo, iti ungit yaw. Anya? Sila tambut suma. Ay nananang, da ito iti bagbagak ka kayo. Sakbay nga agpungtot kayo. Kitaan nyo pa yung umuna. Dito man, nakapigpig sa, Nana, anya nga iting kastam di no? kasano kami nga agsaw. Kitbaliktad ti baterya na kanya na yun eh. Anya? Nga kailangan kitin ay nana. Da kayo ti careless. San ada kami? Tadiyo kitaan nga umuna. Sakbay nga agunget kayo. Ay apaw. Agtugaw kayo di tatang. Tasya ka, tagi dasar iti ka ng tayaw. Ay, huwag mga rodanak ko na nagsakit ito umang ko. Alambaw, si Kangarudan ti aggaaw. Way, nagtugaw kayo latta ditan. Ay na, nabanglo ti sindain tayo Ayun, atatang. Pinapaitan ko naman. Ni apay? Apay man na nabutak ti may sa aplato? Asino tinangbuta? Ay nabay ampay day ta plato, Marta. Mangan tayo mampay. Sabay, dayto, ijay ginatang ko, itinakangingina. Ay naapaw, di naman ang inalwadan daytoy. Apay, anyaya ti kaskas tayo amang mga anta ultimo plato, ibusan niyaw. Ay na, agtugaw ka kadidita, Marta. Mangan tayo pa'y kunaktumay. Bayamon day ta plataw, tadumit ti plataw. Ay na, maibos, dagiti kagawaan tayo dito'y balay, nukasta kayo latan. Careless kayo amin akon kunakon ka. Ala, Marta, ampo, ituloy ti makan. Agawad ako. Kanya, ay mangan tayo pa'y atatang. Biyanan! Agawad ako. Tijay balay ko ti panganak. Hijaya ko nga makan. Mala, mga gantan. Kwa, tatang! Makitam day tangaramid mo si Kamarta. Pimanaw ka ngarutan ni tatak. Dalabas kan tumang gabain. Ay, Uray ti sangot ti lamisan. Agungungit ka lagta. napay nga may nabinitak yun ti may sa plato. Kasla ka lang mawawalan ni ti plataw. Di mo lay lugar ti ugabaw. Kita man, pimanawan ni tata nga di pa'y nangan. Napukaw ti ganas na amangan. Gaputa ungit kan tumang away. Ay, ambo. Agbalo kamot kumaitan, Marta. Kontrolam tugit mau. Kaputasan na nasayaday tangugalim. Di mo kumaurayan ay nasa bali at tao ti mainsultaw iti kina loudspeaker mau. Anyalaki din na ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.